Pagban sa open pit mining sa probinsya sa South Cotabato, gilift na. Atong saro ng dugang detalye ini sa live report ni Jess Tony Humamil. Jess? Sara, human giaprubahan sa final reading, gilift na ang ban sa open pit mining sa probinsya sa South Cotabato. Apan gialmahan kini sa pipila ka mga katawhan ingon man opisyal sa probinsya ug kining mag-uuma usab naguol sa maong desisyon. Nakurat gayud ang katawhan sa pagbawi sa ban sa open pit mining sa probinsya sa South Cotabato. Adlawng Lunes dihang giamyandahan ang Environment Code sa provincial government sa South Cotabato aron malakip ang pagbawi sa ban sa open pit mining. Walay mibabag sa pipila ka mga board members sa sangguniang panglungsod sa South Cotabato. Apan dako ang pagsupak sa pipila ka mga environmental groups ug mga opisyal sa probinsya kalabot sa maong desisyon. Matod pa sa acting governor sa South Cotabato nga daw walay napadulngan ang gihimong public hearing sa nakalabay nga mga semana human giaprubahan ang paglift sa ban sa open pit mining. Para nakakadismaya lang and sa totoo lang I feel betrayed, no? Sa nangyari kahapon kasi meron naman kami mga yung tinatawag na gentleman's agreement before na kung darating yung time na pagbobotohan ito dapat kumpleto kami na members ng sanggunian. So it did not happen. Nagkataon na I was not around yesterday during the session kasi ang function ko mula kahapon until tomorrow is acting governor. So as the acting governor, hindi ako pwede mag-attend ng session. Dugang sa opisyal, gikabalaka gyud niya ang dakong epekto niini sa agricultural sector. Daghan sab kuno ang mialma niini lakip na ang Coronadal Water District nga nabalaka gayud sa posibleng epekto niini sa ilang source sa tubig. Lakip na ang Diocese of Marbel nga naglaom gayud nga mausab pa ang desisyon sa SP board members. Like yung ano ba ang alternative programs ng or plano ng provincial government just in case na mangyari yung kinatatakutan na mawawala ng tubig ang ating mga farmers na source para sa patubig nila sa farmlands nila, no? Kasi yung tampakan na area is malapit sa agricultural barangays natin sa Coronadal like Tapland, Esperanza, Rotonda, Mabini, no? Pag sinabi kasi natin na mining, magre-require talaga yun ng malaking tubig, no? Ang source ng tubig. So baka ang mangyari is mag-agawan. Dako sab ang pagsupak ni Rini Pamplona kansa National Chief sa Alyansa Tigil Mina sa nahimong desisyon. Wala sab daw kuno kini miagi sa saktong proseso. Binaliwala ng komite ang halos lahat ng mga position paper, mga ekspresyon ng iba't ibang sektor, lalong-lalo na ng mga farmers na sinasabi natin na ang probinsya ng South Cotabato naging first class na province dahil sa kanyang agricultural productivity. Tuig 2010 dihang gipatuman ang pagbawal sa open pit mining sa probinsya. Gipasabot sa Mining and Geosciences Bureau Region 12 ang open pit mining ug unsa ang posibleng epekto niini sa kinaiyahan. Pit mining ay isa sa mga accepted and globally safe mining method in the extraction ng pagkuha sa mga minerales galing sa lupa. Ito ay isang method na ini-employ when the deposit is near the surface, malapit sa ibabaw, at ito ay massive, low-grade na deposit. The effect of this to environment is yung change in the landform. May mga land disturbance talaga tayo. Similar to any development undertaking, similar like land development, housing projects, and similar even road construction, pare-pareho lang yan. We are removing the materials on the surface para makuha natin ang mga minerales sa ilalim. Apan gipaklaro sab niya nga temporaryo lang kuno kini ug aduna say ginasunod nga mga guidelines ang matag mining company ug kuno galing makalapas sila, posible silang makasuhan ug magmulta.
So there are specified areas, studied man gihapon na siya as, also. And they have to be contained. They should not be allowed to be disposed freely to standing bodies of water or to other areas that could also affect our marine resources and even sa itong mga communities. So there are specified areas to contain this, and these are well engineered and studied also by experts. Sara, sa pagkakaroon na ginahulat pa ang pinal nga desisyon sa gobernador sa maong probinsya o daghan sa bang nanghinaot nga i-veto kini sa gobernador ang kining nahimong desisyon. Sara. So, Jess, kaganina na-mention ang kalabot sa public hearing. Doon na ba'y nahitabong konsultasyon sa mga komunidad, sa mga mining areas, kalabot sa pag-lift sa maong pag-ban sa open pit mining? Actually, Sara, daghan gani ang nakurat sa maong desisyon, lakip na ang acting governor sa maong probinsya. O gani majority kuno sa mga residente sa South Cotabato ang dili uyon sa nahimong desisyon sa paglift sa ban sa open pit mining sa probinsya. O nanghinaot sab gani sila karon nga unta nga madungog kini o i-veto ang maong desisyon. Sara. So, Jess, dili pud ba kaha questionable ang timing sa paglift sa ban nga pagkahuman gyud sa eleksyon, gilift ang duha ka dekada na nga pagbawal sa open pit mining?